Subay sa pag-ambush sa mga reluya o magkaubanan, nagabot-abot na ni ato sa haya ni Barangay Captain Nonoy Reluya. Adunay live update si Nico Sirino. Nico? Yes, Bob, update ta ni ining haya karon ni Panataran Barangay Captain ug San Fernando ABC President Nonoy Reluya dinhi sa usa ka funeral parlor sa Dakbayan sa Sugbo. Padayon ang pag-abot-abot sa mga tao nga mobisita sa iyang haya ni ining mga orasa. Sagad sa mga naabot karong hapon, mga kababayan ug mga kaliwat kini ni Reluya gikan sa Dipolog City sa Mindanao. Lumad nga taga Dipolog City kining si Reluya pana mibalhin dinhi sa Sugbo sukad sila na minyo ni Mayor Lacambini Reluya. Karong hapon bab ato nga nabantayan nga giplastada na sa tupad sa lungon ni Reluya ang iyang paborito nga motorbike. Nasayra nato nga kini si Reluya usa ni siya ka motocross rider ug enthusiast ug musalmot ni siya sa lain-lain nga mga kompetisyon dili lang dinhi sa Sugbo apan sa ubang bahin sa Kabisayan o sa uban nga mabahin sa nasod hangtod nga dunay mga racing events nga mga imbitasyon kanila. Giplastada tupad sa iyang motor ang iyang paborito sab nga helmet. Nasayran sa nato karong hapon nga gikan lang gyud dinhi ang kamagwangan nga anak sa magtiayon nga Reluya nga mibisita dinhi sa haya sa iyang amahan. Giauhag sa kamagwangang anak sa mga Reluya nga tauran sa iyang paborito nga shades ang iyang amahan aron sab kini nga matud pa paborito man ni sa iyang papa ug bisan sa iyang kamatayon mas maayo nga daw magsuot gyapon ni siya sa iyang paborito nga mga accessories labi na kung kining iyang amahan musalmot ni siya sa kadaiya nga mga racing competitions, mga motocross competitions dinhi sa Sugbo ug sa ubang bahin sa nasod. Sa atong pakisusi sa pamilya karong hapon bab, doon na inisyal nga plano sa pagdala sa iyang haya paingon sa lungsod sa San Fernando apan wa pa gyud mahingpit ang plano ug ang schedule alang niini. Matod sa pamilya nga plano nila nga adto kini ilubong si Reluya dito sa iyang hometown sa Dipolog City aron sa mahiluna sa iyang kapahimutangan sa iyang patayng lawas, iyang katapusan nga kapahulayan. Nagpaabot pa ta sa uban pa nga mga muari dinhi labi na kay duna na sa mga nagpadala og lain-lain nga mga corona sa buwak ang nagkadaiyang mga local officials dinhi sa Sugbo ug nagkadaiyang nga mga organisasyon pagpakita sa ilang simpatiya sa ginangatan ni San Fernando ABC President Nonoy Reluya. Sa pikas nga bahin bab sa lain nga balita nga atong nahipos karong hapon doon na update sa gipahigayon nga drug test sa lain-lain nga mga personnel sa Kapitolyo o sa mga bus companies dito sa Cebu South Bus Terminal. Kagahapon adlaw gihimo ang drug test nga giorganisar sa taga Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Office kun SIPADAW kun diin moabot sa 76 ka mga Capitol employees, naglakip kini sa mga staff, mga JO employees o mga civil security office employees ang gipaubos sa drug test. Doon na sa 104 ka mga employees sa nagkadaiyang mga bus companies nga naglakip sa mga driver, konduktor, helper, dispatcher ug uban pa. Karong hapon migawas na ang resulta ni ining maong drug test ug gipahibaw ni Jonathan Tumulak ang manager sa Cebu South Bus Terminal nga sa 180 nga napaubos sa drug test kagahapon 13 ang nagpositibo. Lakip niini ang tulo ka driver, duha ka konduktor, duha ka helper, usa ka controller, duha ka vendor, usa ka porter. Duna say duha ka mga JO employees sa Kapitolyo nga nagpositibo sa drug test. Doon na ni mga silot ni patuman ang Kapitolyo ni ining pagpositibo niya sa drug test labi na sa mga bus employees nga iban na unya sila pagsulod sa terminal nunot ni ining resulta sa gipahigayon nga drug test kagahapon. Mao kanang latest bab sa mga balita nga atong nahipos gikan dinhi sa Imus Road. Thank you so much, Nico Sirino, sa imong live report.